Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana nga matod pagihapon ni Ate Press. Walay kapuslanan na hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon sa nagkadaiyang mga huna-huna bahin sa tigmo ug tanghaga sa kinabuhi sa tao. Kaysa lumba ning kalibutana, dili man ang naguna ang mudaog, kundili kadtumang mulahutay. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Okay, sunod may adlaw ka na itong tanan. Kumusta ka mo? Ano yan sabi niyo lagad si Kangin Antefon Morales? Asap bida. Always say a prayer. Mga kisunod mo na importante. Ato pagpanalangin dito sa ba magagahom. Thank you kay Lord. Si maglatag ka na mong grasya. Okay. Pero kisunod din lang ito maglangan. Ang atong suwatang po karito ating manuno. Kini pinadaki ni usa ka lalaki na mapatago lang sa ngan nga tibur. Kinigibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kisunod ang atong sender si Tibur. Kini akong problema, bahay ni sa kong asawang ambot. Grabe ka. Ang bako kasabutan eh. Grabe ka. Maayo kayo mudag. Pamakak. May kay dag. Butang-butang. May kay mudag. Basta, grabe lagi kayo niya ako asawa. Aron nyo may ibawaan yun, no? Ako noon saan nga akong sugilanon. Inaniyaw na ko pagsugod ang tanan eh. Dunay mga asawa, way pagtagad sa pana, labi na ang bana, walay trabaho! Gathan niya singkahan, labayon pa sa pinggan, kay kuno tabulan o kaunray na hibawan. Kumu kay way trabaho, magpai, lublang bisagon sa... Kay sugo man sa palad nga iyang naangkon mudukulag paot ug iluom lang intahon. Ay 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 kinabuhing alaon basta wa kay trabaho kutubra kas gahot bisan kag magunsa basta wa kay trabaho buntagod tug hapon ikay kusinero humanog kusinero unyala bandero pananglit magkalisod maghardinero kuno na mo'y gardin kundo na kay trabaho pinangga ka kaayo apan puno kasad sa pangabob muli kay atrasaw, magdudang na mabay, pagitan kag paagyaron, ikaw maapiki. Ay, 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 unya dayo apas-apas. Lukop lang og pagduda kung may kaistorya ka labi na og babay ang imong kaistorya mudayong sabay-sabay musudlot ang mata maukan nay asawa nga sungayan andiron lang ang bana haod sa nga tanan maukan nay asawa nga wagyoy kumpiyansa nawad-at sa palabra palabra di honor. Ay, kutasan ka na. Ay, ayo. Tipo! Ngano naman sa karong taon? Oy, porbida. Margubirhit sigurong utok ka na. Ay, daday,
Kadiyot lang, day! Kadiyot ka rin diya, pagdali diya pa! Bida nga rin naman sa taon! Day na sa ka, oy! Nanaday, coming! Yes, day? Asa naman sa dakong lotion, day dire? Day, ambot lang di ba, day? Ikaw naman taon din, kwarto taon ninyo. Kinsa man day laing mo higda din, dili ba ikaw? Kaya day mo lang ibigda din sa itong kwarto, kita naman. Mao gani. So kinsa di ay laing mo kuha sa lotion, nagkita ramang duha. Ang masag ako. Ay, pastila, di mo taon, day. Ambot lang ni mo. Ikaw may maglusyon-lusyon taon. Ako may yung pasinginlan. Kinsa lagi mo kuha lagi ana, lagi nga kita ramang duha ang niya dinhi. Ay kung inanay multo dinhi. Oo, basin. Niyabag ka naman tingali. Uy, usa ba lotion ang multo? Oo, kana day puti kayo lang naong, ha? Sobraan nas pulbos. Hibag na oy. Iuli to ha. Iuli kita tibor. Nayabag ka diya doon na. Uy, ako may napasagilin na. Di ba ng lusyon-lusyon mo? Basta pangita ato. Iuli gito ha. Iuli gito. Kanahan ni Bayana. Ay, ako may napasangilan ang kuha siyang lusyon. Tanahon din ako si RB. Ay. Ay, ako naging diferensya ni Bayana. Dayo pa masangil. Oh, awar ni Bayana. Bidair ni gidaan ni CR. Kanahan ni Bayana. Eh, patakap lang mamasangil. CR may gadaan ni Kidot! Aray mong ipangita. Ay naaraman lagi na. Ikaw ba hilabtanon jud kay Ay, kastanan? ilang taon na patakap lang ka mamasangil. Yan naaraman lagi na nimo. Nakita na ako. Di ba nimo kit eh? Tus ba nyo? Ha? Dito gid ka ng lotion di ay. Pidas, di mo ilog na. Ay, dito, lusyo. Ikarandad to, anas banyo. Kinsa man maggamit-gamit ng banyo. Kinsa man ligo kanina, di ba ikaw? Ako. Oh, nga nga nung ako may pasangilan ni mo. Ikaw limtano na kay ikaw eh. Ikay misuod ganyan sa banyo. Da, siguro ka na. Nga karon, mamasangil ka nga ako'y nagkuha taon. Sa ipagtuon ni mo na ako, ha? Tigamit kong lusyon. Nabayot ako, pataka mo lang ka. Ay ako day gadaan. Amo! Di mo doon na! Oh, inaan niya ako asawa, limtanon kayo niya, pataka lang pamasangil. Di ako ikaw sa nga may anha akong inahan o gamahan. Ay, kay, nasuroy mo din ni tay, nay. Kumusta naman atong bakti dito, tay? Nay, bakti! Itong gihatag sa ni baktin Atty. lang Roque. gyapon, Ah, baktin diba? lang gyapon. Unsa day gilawag ninyo tay nay nga wa man katubo? May tubo, oy. Pero dili ingon nga mura nagbutakal. Ay nga nung mabitakal man, oy, nga bayi man to. Oh, mahimong anay. Ay sige na motiwas ta pangaon. Sige, sukari pag gano'n. Napadagan sa ano, sukar na. Unsa man nito, ha? Sa patebiyot, bida. Painit sunggan, tay. Painit sa dunggan. Uy, allergic ra ba ko na to? Allergic ka ni, tay? Uta, Ay, ulit lang ako sidahan. ayaw. Ay, pagkadi. Ay, kani adtura man to. Ay, kabungot sa ito, ini ba, Ay, kani tay? adtura to, oy, nausabay. Di ba, allergic magkakani? Di ba di man ka mawa ng allergic tao? Hangtod-sangtod naman na. Nya, uli lang ko di. Ang sa uban nga allergic, kani, ako kani, lahiman eh. Tao. Malergic man kuhan eh, basta makuangan. Forbida, no? Magpuno pa di ko ani, tay, taon. Pun ilang daan do, ha? Eh, siguro yung kung ma-allergic kuhan kuhan eh. Pagkakidot! Recorded by X Thunder Gaming. Ano na tayo, kipunan ako tatsog liog nga makapatuay sa liog. Dali agod. Matik Ako na man. guni. Sige, ako ni Tagay, ako ni Tagay. Ayaw. Ako lang. Forbida. Dong Boy. Ako lang. Ayan. Dong, wa kang kakita sa kong cream para sa kong naong? Awa, banday! Wa na ikikawat na sa to. Narato niya ay forbida Ikaw tay miyot, wa kang kakita. bangkog. Wah, manday. Usabay pormaan, ha? Ay kanagong murag cream nga ipahid sa naong ba para pagwapa. Ay, narato niya lagi day, taon. Naa pa, di naa na unta, nya kay wa man. Awa lagi kawat na sa to. Kita mo kawat ato nga. Wa may lay taon, hindi kita naman. Oh, naara din ang nagkawat. Okay, sabi ni kawat. Kung kinsay naa din he, murag gi suspect. Dura!
Ambot kay ko sa reaksyon sa naon sa kong mahal tao no eh. Pagkaugma na, nahibuong na lang ko. Oh, tay, sayo ako din yung mata. Oh, yan, saan nagyandam niyo? Ay, ang among mga butang tibor. Oh, nga naman. Mamauli mo? Kuan. Mamauli mo na, ay ha? Pag-sure mo di ay. Mangulit na lang may tibor. Oy, kay lisod na. Basi kami pa'y mapasangin lang sa imong asawa. Ug unsa pa'y mga wa din sa inyo. Tay, nay, kuan magod ka nang... Lisod na tibor. Mao nga mangulit na lang mi. Kay basig nga na sila ay mawa din he. Oh, kami na sa'y mapasangin lang. Kami ramay na din he, di ba dahi? Nay, unsa ba? Muli mo nay, ha? Ay, manguli na lang ni Tibor. Manguli na lang. Ay, kuan kining katong gistorya taong doon ay itong doon na taon wa marumuguto taon tayo. Oo, ha, unsay ngan? Oo, sagoy wa. Nagtuo kang wa ko kasabot atong pagkasultiha sa imong asawa. Nagkasabot ko'y. Kamis nanay ni mo ang buot niyang ipasabot. Ha? Kami maoy iyang suspek. Pero sige lang tibor, naaman ang Ginoo nga maoy saksi, wa gyud mi manghilabot anang butang sa imong asawa. Mawadili na lang mi magdugay dinhi. Dinhi siya tanaw. Nga, tay. Kuyawan man tani mo Tibor. Uy, hinaya ko na ng pultahan. Maigting man tani mo. Uy, ngano ka? Wa. Wa, unya murag suko imong tunadas imong silutihan. Ngano man ka? Sa may problema Wa kay nimo? problema, ikaw doon may problema. Unsa? Sanda yung di alegre. Ngano gutaw uy, unsa may akong problema di ay? Unsa na ko sa problema nimo doon? Unsa lagi akong problema nga wa man ko problema? Kanay mo ba mo na yung problema nimo? Aha, ngano man? Nahiwi dai Sobra ni. ka siwi. Bilis ka na jud na, bilis ka. Uy, pagkaroon na Tibor ha. Asa man sa amin, asa sa amin bisa sa amin. Oh. Wa man lagi. Kakasabot, oy. Kanang imong baba mo, yung pataka lang pamasangil. Ang turbo yung mga punga, mga bulis ka sa imong baba, mo na yung mga punga, inipasangil mo, buka di mo babae mo si Mod. Naunsa Ay, ba, oy? tarawa na, mga lambi na ng baba di mo. Saba di ay pataka man ang kagyawit diha. Ikaw may nagpataka. Unsa ba akong gipataka lagi? Sumahaw sa imong gibuhat. Kisa may ipasagilan pagwahatong imong cream-cream, ha? Sila sanay tatay. Wala ilay tao din eh, sila naman. Ugway laing tao, sila na lang gidi ay. Hain mo sila bi kay akong pasabtun bi kapuya Awa sa. na, oy. Siwa na. Wala na disbay. Uli na sa probinsya. Oh, may noon. Uy. Unsay ba yun nun? Unsa? Dunag yung kay something, no? Unsay dunay Tibor ba? Doon na kay depresya tutok. Tibor! Perte yun ang mawaya sa kawasawa. Kay grabe rin yung kayong pataka niyang pamasangil. Nanluo taon ang ako mga ginikahan na taon. Naiubos kayo. Bago ba sila naabot? Bustar pa ang tatong sa semana. Pero ang itabo, gikan sa ilang pag-abot. Pagkaugma na yun, nanguli. Ako niuwi sa kong ginikanan. Unya. Dong Tibor, dong dali na dong mga na ka. Basog pa ko. Kaon na dito. Mabugnaw tong sabaw. Init para pa kaayo to. Ako mo kaon, di kagsabot. Masuko man di ay. Ug di ta magluto, masuko. Ug magluto ta, masuko. Siyaw-yaw di hawid doon na. Kaon dito, una ka, kaon dito. Ikaw di ay. Ing natin ka busog pa ko. Ikaw rin, kito na ko dihan ha. Oh, gigutom. Busog pa lang kito! Okay, ipakaon to na ko sa iro. Di magkakamukaon. Sige, magkaon sa iro! Imo mo na gasto! Huwag ko'y kaon na, sus! Ikaw yun lang lado kong kadahana ka! Bitan nga suwa, ha? Kini si Duno! Duno yung diferensya! Recorded by X Thunder Gaming. Bisan usaw na itong kasuko, pero tungod lagi kay asawa lagi nato, mapailob lang ta. Unya, nagkauli ang mayo ng mong kabubuton, o nanlabay ang pila kaadlaw. Gisuroy ko sa akong amigo nga kapitan sa mong barangay. Unya, na. Oy, Kap! Ikaw mo din ay. Dali, re! Oh, ablagi na mo na nasa Silvia. Dali, suot re. Ay nahak, gibi mo ito. Dali. Saan ka bungka ka kubilya? Ay, bungkago di mo. Tuyo. Dali. Kap!
Ops! Oo. My God, kinaabtan patakada. Amin ako milakaw na kasi mong trabaho na. Kapag sa'yo ko ilaga, di ba? Tuan, tibor ka ng, naibaw kung layo pa man kang eleksyon, no? Kanya, pero gusto kong mangandam ng daan, tibor. Mabot, may pasabot. Daga yung kapag kapitang usap. Kontra mo muna. Og si Muna, di lang sa ko, kung lahat, lahat, oh, lagi tibor, lansa, dyo ko kay, wa, pa ko kauman sa akong tulok ka termino, eh. Mao ba kap? O kay ikaw may akong campaign manager ba, tibor, sa una ba? Siyempre, karon, ikaw Ay, lagi hapon. Kita lagi hapon, uban na. Dok, ni mo kong lubot. Ay, sorry. Bayot, to. Mukha na ni maglubot. Hindi. Salamat sa kunin mo, kapoy. Pero layo mo kay eleksyon, kapoy. Wapa man taon. Amo pa siguro. Badayon pa man na. Mao gani, nga bisag layo pa. Angay tang mangandam, oy, tibor, eh. Ako rin bang kontraron, lig-on para ba na, ya, kortahan, pag yun. Ay, sos. Nga mag-uul mo taon ka nang ikaw may admin ron. Ikaw may isamtangang kapitan ron din sa to. So, wa kaya nga kabalakan ka. Ay, Oh. dong. Ay, nada kay bisita di ay. Uy, hala, Kap, ikaw man ko di ay na, Kap. Uy. Ako gibisita ako, amigo. Amigo kayo si Tiborcio. Kay kani adto pa kami bibida, no? Kami naman yung ubana ba? Plano na ako kung muna, aduna, nga padaganon ko ni sunod eleksyon pagkakonsyal. I-appeal ko ni sa akong line-up. Mao ba? Excuse, gamay Kap ha, kay nako'y tanahon, Kap. Sige, pagkita ni mo diha doon. Unsan na daw, ha? Unsan mo say? Ang akong makeup kit diri raman to. Uy, yeah. diri mo ko nag-makeup kanina. Ay. Nakining giling kuras kapitan ba? Ay Kap, excuse ha, tindog sa kuno ka Sorry. Asam din ni mo gibutang day. Diha ras imong gilingkuran. Hala, uy, man diri, uy. Asa man ditong hinampak, uy. Grabe sad, unsa man to gi-magic? Diri ra man gyud to, uy. Sibog kuno gamay Kap, basig imong nalingkuran Kap. Wa Wa masos imong bag. Ay, Ano ko tawag ison ko man to, oy, naunsa. Basig mo. Kalain sabi niyo mo, oy. Ay, mo gamit ka ato Kap ba? Unsa? Sige ganahan ka atong makeup nako Kap. Mahalon ra ba gid to taon? ay, Sobok ka di, oy, doon na, oy. Sa pagtuon muna ko, bayot ko. Sigurado ka Kap, mawa ni mo kawata? Sa? Ikiha tanong ka. Pagtaro, ha? Kapitan ba yan ko, ha? Kapitan ko. Ay, kuno patakag pasangil niya doon. Sunit to doon, ha? Ang ako lagi Sunit to! Ako'y nauwa ko sa gibuhat sa kong asawa taon kaya stang among kapitan gipisangilan mo yung nagkawa siyang make-up para ba yun? Unsa kay pagtuon niya sa kapitan na mo bayot bida unsa ko ba taon niya akong asawa taon oy mao niya akong problema taon babina di pres ang kiniiya ini nga akong asawa ang pataka lang pasangil bida matarong pagani ako ginikanan taon ni Suros Bay adi na mo ana ako gipasuroy tungod kay iya mga ipasangin lang. Saon mo taon na ako asawa taon, palihog tabagi taon ko ninyo, be. Unsa may akong buhato na niniya taon? Unsa man ko kami masultiyon? Ha? Tibor? Hello! Good morning! Salamat. Thank you, Lord. Mama Mary, salamat. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karon. Kini si Tibor, Ate Pres. Tibor. Grabe ni si Tibor, Ate Pres. Luoy kayo, kayong asawa ka ng putak ka lang pa masangil. Bisang dili, wa siya kamatuuran, pasangilan. Ang katapusang pasangilan, ang kapitan, kay, mao ko nung nagkuha siyang make-up. Basin ko nung nagkuha siyang make-up, bakit gilingkuran, gibutang dito sa bangko niya, gilingkur, giingnan pa siya. Wa ka, masudyas mo bagap, giingnan. Tungod ang mga pasangil niya nga, dili. Wa sa dikihan niya, no? Ha? Wa sa dikihan niya, nga mamasay. Ikihal siya sa kapitan? Oh, maya. Oo. Mao ni nga problema Tibor mausap pa ko no taon niya asawa asa ko nung mabasa ko no yung sa asa mabasa bam na kay mabasa niya bam Dili, gulyat ko Kanay daghan din. Mamasangil siya, ya uwi ka, dili tinuod, uwi ka matuoran. Ini pamasangil niya, wiktan na niya ang baba. Wiktan ang baba siyang asawa ni Tibor to?
Kuha na Diba? sa imo. Kanay mo ate Pres, mura na siya kuan, mura na siya may pagka-injury. Udi ba? Bana siya. Oh. Pataka lang kay dili biya na maayo nga magpataka pa sangil, wa kay kamatuuran, di ba? Dili maayo. Oo. Yang kaning kanang iyahangi pa sa hilang katapusan ate Pres. Kuan ka na opisyalis ka na sa barangay. Oo, babae Oo. gani wa sa bugnoa. Oo, kanang na ang dako ka na nga murag doon nila kung kaso na kay opisyalis sa barangay imong gibuhatan sa ingon. Yang yara banggi kuan make up. So, mag-make up tong barangay kapitan. Sa dili pitang pabadayon ate Pres, ako siya paambitan ani mga pagbasa. Nala. Kung ari ka diri sa panultihan ni Solomon, Kapitulo 13, versikulo 16. Una sa taong butan ang tanan nga iyang buhaton. Apan ang taong buang-buang magpasundayag sa iyang pagkaway alamag. Upadayon dili sa Kapitulo 15, versikulo 4. Ang malumo nga pulong naghatag og kinabuhi, apan ang sakit nga sulti makapalong sa kadasig. Dagani akong gitagana para niya nga pagbasahon. Kani sa daan man ning kasulatan, Old Testament. Pero kung ari ka diri sa New Testament, kanang naang naapoy daghang mabasa diri. Ari diri sa kanang naang Hebrew Kapitulo 13 versikulo 16. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo. Pag tinabangay kamo kay mao kini ang halad nga makapahimuot sa Dios. Ang kaning yang ibuhat wanitanan ang mga halad, ang pagtinabangay, ang pagbuhat og maayo, wala mahisakay tanan. Mao nga eksakto timong ingon ati Pres nga witkan dayon ang iyang asawa. Aron mo tagam. Oh, kanang na ang mahimo nga dili witkan kanang gitawag og kanang literal pagkawitek but sa bot mahimo pa pinaagi sa pulong, pinaagi sa pagbadlong. Ay dili madag pulong tingali ning bayana. Witkan dayon. Pulong. Witkan. Ba labtikan ba. Pero kato si Pulong nga katong silingan na mong isog, muro madali siya siguro. Listen, mangulat atos Pulong silingan ng Pulong. Asos, igagaw to sila Pulod. Pulod? Kailan ka Pulod? Oh, igagaw to sila. Unya, gano day. Mangulat atos Pulong. Grabe na. Mangulata? Basta ang lagot at pres, mangulatan. Adi ay? Pero kanang Pulong sa Bible, di na madali. Nabay tao di madag pulong. Uy. O di, Di ba lan ang gulyas. Sai. Di ba katapusan yang gipasangilang kapitan may tungod siyang make up? Lagi. make up. May tungod siyang make up. Na diri ay murag maingon siya. Ay, make up, san? Dili. Dos, paminaw sa. Yeah. 2 Corinto Kapitulo 3 versikulo 18. Aha. Kitang tanan naglarawan sa himaya sa Ginoo pinaagi sa atong mga naong nga dili tinaptapan. Busag ipang-usap kita ngadto siyang iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya. Ang maong himaya nagagikan sa Ginoo nga mao ang espiritu. Dili tinaptapan. Dili lamang Sa literal nga kitap-tap ato, Bam. Dili ingo, ug mo literal kitap-tapas make up pero ang sa butan dili talap-tapan meaning ang imong kinaiya nga kana yung nahisubay sa mataro. Okay ba, Kuya Gili? Okay ba? Libo ko na yun. Make up ay tap. Usa na itap-tap ka pulen. Ano yung make up? Karaan. Karaan ka na testamento. Wala akong gibasa. Anas ko rin ito. Goliath. Bitaw dong, Ibor, kung ano nga ginaniya eh? Ang akong naaraba dito sa niya por barbas blang kasulatan nga maabot din ang panahon nga ang magkabahin-bahin ang mga tao, ang ugangan, ang binalay, ang di ba naman na? Bitaw. Magkabahin-bahin. Katubay nga magkabahin-bahin, ang ugangang babae, magbugno, ug ang iyang binalay. Bahin-bahin. Dito na diya Biblia usab. Pero Bahin-bahin di ay. pagkabahin-bahin ang titulana. Divide. Pagkabahin-bahin ang but sa but baka dili magkauyo, baka na mabusukol binalay siya. Ay, Ano man na karon. Mao lagi ba naanad Biblia Naana na. pero ang but sa butana sa patod po sa amigo na kumpare ang sentro ana is kinanglan ang Ginoo na asi mo kasing-kasing. Alam mo yun nga bahin-bahin, Bam, kay Baw Kagunsa? Unsa man? Magbahin-bahin sa yuta nga hali ni Parido. Ang
Halo na yun sa dumanhon. Nasa gipamaligya. Wala bahin-bahino nila nga. Indot kayo. Nga tarungon jud bahin. Para di na Amelia, sila si Sir Yul. Nali Yul. na, nali na. Halin na, dakor kay Halin halin. na na. 8.5 million ang ilang halin. Punoy. Grabe ka na. Ana ra ba nabuang na amigo na ko. Balik na ko liya. Balik na lagi. Nainumdum ka? Nainumdum ka nga doon taong katiguang na iubos? Ano man? Iyaman yung ginaong. Ikaw may nagkawat. Primero, wala niya ginaong. Iya lang yung nga, wailain. Ang naa din mauray nagkawat. Ang kito ilang ugangan. Ang Saan mo ako, to siyang ugangan make up? ang ako konsulti, kasi nga nalang bana nga nagpada. Ha? Kanang bana Tibor. Ako konsulti, Tibor. Bor. Ing na siya, og na ay reklamo, kung mahimo, dili lang niya inaong diretso. Pwede sa mga tanaw sa sekretos ang bana. Dili kayo, Uli naungulit ka na may, diretso. basta may nana na gali ang asawa ti Pres, iya din bitaron. Ayay, padong na sa Oo, bitaro niya. Lapikan ang baba. Oh, ari diri. Unsa naman sa gipangita ni mo itong anaon niya. Para may bawaan niya. Ino na. Ba? Unhan ko. Basing basagin sa kada Oh, bisita. basagin sa- Kay kato pag duol niya Ati Pres ka na nawa ang makeup niya na mas tibor to. Ayay, lain na sa din. Nga naagad siya make up. Wa ambot lang diin ka to yung makeup. Basta naglago ta Wa kapitan, na ikiha makikita. ka kapitan ko. Nya Gabs. Una. Panalit ka nga. So, ang kapitan dyan nakawat ako. Usahan mo sa nila to. Mao sa lagi. Saan dos kapitan make up? Dito siguro basig bayot o. Hatag ba na siya? Nya usa sa make up pa important pa. Kurakot eh kito kapitan. Sa makeup kurakoton perbeda sa kapitan. Eksakto kung gingon na Priscilla, Goliath, nga ikahitabukan niya nga buhato na siyang asawa, tampalungon diretso. Tampalungon. Witkan kuno diretso ang baba. Witkan nila. Kay aron siya makamatngon, aron siya makahibaw, mahigmata, kay dili man maayo ang iyang gibuhat nga barangay official lagi sa atubangan ingon nga kapitan pasig nasudas imong baba kong makeup dako na yung bag ang gilas kapitan Bitaw. Nya siya ro kung tanan niyang pamasangil niya labtikan ang baba niya siya ro di bitaw. mo burot ang baba no? No? So sige labtik Nya, ba? ang ako lang sa mukiya sa physical injury so man, physical abuse unsa man Ato gibisa nila gabang nga ikay gipatayan ning buhi. Unsa man to? Saan kapitan buhi? unsengan Sa may patay buhi. os bagulyat Siya oy, bobida. Naunsa ko natuog ba niyang kuan? Di ay. Natuog ang lalaki. Oo niya. Ay hubog man kayo. Oh, Pagbatas lalaki. Siya uy, bobida ikay gapatay aning buhi. uy nasayo pa ni mo patana Oh, saan eh? nasayo pa ni mo patana gulyat Ano sa dito? dakong katingalahan Nga naman. nituto ko nabuhi salamat ako dahil dito naman no